Mga nagtagay sa pampublikong dapit ug mga nagduwa bisan pa man sa gipatuman nga enhanced community quarantine sa Barangay Talamban sa siyudad sa Subo, gihimo nga mga prayer warriors. Gipaluhod sila o gipapangadji sa rosaryo aron pagpahigmata sa ilang kasaypanan. Ani ang exclusive report. Wala sa simbahan kundi sa sulod sa barangay hall sa Talamban, nagrosaryo kining mga maton nga gihimong prayer warriors batok sa COVID-19. Nadakpan sila kay Nakalapas sa enhanced community quarantine protocol. Adunay nagtagay sa mga pampublikong dapit nga nakalapas sa liquor ban. Gipasabot ni ECQ Chairwoman Christine Claire Buntuyan nga duha lang ang pilian sa mga violators. Itugyan nga dos kapulisan o mga G sa rosaryo. Ang pag-ampo dili ingon nga silot o compliance lang sanglit kinahanglang seryosohon nila isip mga prayer warriors batok sa COVID-19. Hatagan nila og higayon nga mahawasan ang kadtong nakainom o makapamilyar o makahinumdom sa pangadji ay parosaryuhon. Best thing na lang siguro na we can do right now is dili magpabadlong, obey orders, and most especially prayer is probably our strongest weapon na lang gani. So at least let's contribute in that way gani, and of course it serves as a warning siguro. Sa video ni Buntuyan, makita ang kagahi sa ulo sa ubang mga tao nga makiginukdanay pa sa mga barangay frontliners. Kung dili na makaya sa barangay, itugyan na nila sa kapulisan ang mga gahi ug ulo. Especially sa among barangay where we have 3 confirmed cases already of COVID-19. So it's something dapat dili lang gani i-disregard niya. Uban gani kay sungugon pa ang kanang mga nagroving na dali apasa ko gukura ko. Seryoso ang mga opisyal sa barangay sa pagpitol sa ilang mga mulupyo sanglit aduna na sila'y dili muminos sa duha ka mga kaso sa COVID-19. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.